Kung puyaan gani nato ang pagtulon ni Kristo sa hingpit, no kada bitaw we will aspire for perfection, dili tanan malipay nato. There will be people nga dili gyud malipay. Manay gitawag nato sa English og you cannot please everybody. Balusi og kaayo ang mga tawo nga nagdaog-daog ug nagpasakit kanimo. Kung mahimo higugmaa magtaningon ni Kristo nga higugmaan ang mga kaaway nimo. Be generous to them. Tabangi, tagai ug unsay mga grasya nga imong naa nimo dinha until nga maka-realize siya nga dili di ay gyud ka sama kaniya. Nga ang imong kaayo labaw pa kaysa iyang kasuko kanimo. Munay ginaingon nga love conquers all. Nga ang kinibitawng gitawag nato kasuko tumbasa nato og kaluoy. Kaya nga naman, kung imong tumbasan o kasuko ang mga tao nga nasuko kanimo, the more nga masuko siya nimo. Muna nga niingon siya nga, higugmaa ang imong mga kaaway. Kay dili man yun lagi mahitabo nga walay mo kontra nimo. So what are you going to do kung doon mo kontra nimo? Ang tubag niya na, higugmaa ang imong mga kaaway. No, ingon ni Ana. Sa ikaduhang higayon, good morning. So karong Domingo mamalandong na usab kita og mga importante kay mga punto sa atong pagtuo. Niingon si Jesus kanato, ayaw kamo kahadlok atong makapatay sa lawas aron apan dili makapatay sa kalag. Niingon siya nga kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag dito sa impyerno. Kato pa gipahinumduman kita karon sa atong Ginoong Hesukristo nga dili kita makahadlok, dili kita mahadlok sa mga makapatay sa lawas. Kung may atong kahadlukan ang makapatay sa kalag, sa maning mga makapatay sa kalag. Kato ba karong Domingo gidasig kita sa atong Ginoong Hesukristo nga ato yung puy-an ang atong pagkasumusunod ni Kristo. Walay hadlok-hadlok, no, ato yung puy-an. Ang problema lang kay kung matud pa sa atong ebanghelyo, kung puy-an gani nato ang pagtulon ni Kristo sa hingpit, no, kada bitaw we will aspire for perfection, dili tanan malipay nato. There will be people nga dili gyud malipay. Manay gitawag nato sa English og you cannot please everybody. Doon ang mga medyo po dili mahimuot kanimo. Ug gani masuko pag gyud kanimo, ug gani makig-away pag gyud kanimo basta magbuhat na kag maayo. For example, sample, no? Doon ay mga kawatan nga dili na makakawat tungod kay naa ka. Unsa kay bation sa kawatan? Suko gina siya. So gituhanan ni nga man siya diri. Dili na nuon ta makakawat ani. O di masuko gyud siya. No, makig-away gyud sa nimo para gyud nga makakawat ra sila. Pero again, ang imong gihimo eksakto man. Kato pa padayon dadyo ka din kay nakabalo man ka nga eksakto ang imong gihimo. Alang-alang man pud mubiya ka nga pasagda nimo ni mga kawatan nga makakawat. So mo nang imong yung bantayan, dili gyud nimo pasagdan nga adunay mga dautan nga makahimog dautan. So imo gyud ang bantayan. So that is one example nga dili gyud tanan makuan nimo. Dili gyud tanan malipay nimo. Unya, matud pa usaon man nimo kun ang mga kawatan masuko na nimo, makig-away na nimo. Kung moingon na ang mga kawatan nga bukas magsimba kang may bulak sa ilong. O moingon na ni ana ang kawatan, moingon na sa bukas hindi ka nasisikatan ng araw. Moingon di ana, tungod lagi kay nasuko gyud sila kay kapalamag balabag ka din nga. Usa may imong buhaton, moingon pug kang kapag tapos na ang salong, kapag utang, kapag buhay ang inutang. Moingon pug ka ana. It's not that way. According to Jesus, dili na maok. No, bisan tuod kun wala ka na hadlok. Pero ipakita gihapon nimo ang pagtulon ni Kristo. Kaya sa mayahang gisulti, niingon man siya nga, kusagpaon ang imong walang aping, ipasagpa pod ang tuo. No, sakto man pod si Kristo kayo wala ra mo mamula niya pikas puti or hindi ko mabalansi. In one way or another, Jesus Christ is right. Pero actually, the real reason for that is kanang gitawag nato og active non-violence. Ingon ni ana. Nga ang kinibitawng gitawag nato kasuko tumbasa nato og kaluoy. Kaya nga naman, kung imong tumbasan o kasuko ang mga tao nga nasuko kanimo,
the more nga masuko siya nimo. No, the more pag yun nga masuko siya nimo, kung imong tumbasan ang iyang kasuko. Muna nga niingon siya nga higugmaa ang imong mga kaaway. Kay dili man yun lagi mahitabo nga walay mo kontra nimo. So what are you going to do kung dunay mo kontra nimo? Ang tubag niya na higugmaa ang imong mga kaaway. No, ingon ni ana. Unya may puruhan gyud pod nga sa imong pagbuhat og maayo, no? Daghan gyud pod ang masuko gihapon nimo. Nganuman panalitan nagtinharong dagyog ka, ni asinso ka, nadato na ka. Mahibulong ka nasuko ra man gihapon ni sila nako. Nganuman tungod di ay kay nasina. Dili gyud ka makalikay ana mga sinahan. No do na gyud mga taong sinahan. No, kay ano man, kinaiya ka na ni Satanas. Kaya unsa man gihimo ni Satanas, no? Mismong Ginoong gikasinahan niya. Gusto na siyang mutupong sa Dios. Una nga iyang gipangtintal sila si Eva, si Adan, ingon ni ana. Nga natintal po lamang in taon si Adan. Unsa man, gikaon na po lamang in taon niyang mansanas ni Eva. No, bisag dili man dato ipagkaon. Kaya dito pa ko, mabuyagan dito na, ayaw ka na ng masanas ni Eva, madaot ka na. O gusto ka ng halas may kana, no? Kilawan ng halasa o gusto ka, ayaw ng mansanasa, madaot ka na. So yung ko di ana, kato patungod sa kasida, ang mga daotan, makuan ni mo, masuko ni mo. Pero unsa may imong ibalo sa mga sinahan, mubalos, kung libakon man yung kaana nila, kaya natural, sinahan ba yan? Pangitaan yung kagsayog. Gamay sipiat nimo libakon ka. Kung sa may imong buhaton, balo sa kagsalok, libak, adili. Niingon si Kristo, kung ang usa ka sundalo, musugo kanimo nga pasana, ug usa ka kilometro ang iyahang karga, pasana na og 4 ka kilometro. In other words, generosity. Generosity. Balusi og kaayo ang mga tao nga nagdaog-daog ug nagpasakit kanimo. Kung mahimo higugmaa mataningon ni Kristo nga higugmaa ang mga kaaway nimo. Be generous to them. Tabangi, tagai ug unsay mga grasya nga imong naa nimo dinha until nga maka-realize siya nga dili di ay gyud ka sama kaniya. Nga ang imong kaayo labaw pa kaysa iyang kasuko kanimo. Munay ginaingon nga love conquers all. Nga makonquer gid nimo pinaagi sa gugma ang iyahang kasuko kanimo. Because you will never conquer hatred with hatred. It is only love that can conquer hatred. So sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, sa ako nang ginaingon, wala gyoy nahitabo nga ang tao mahimuot yun nimo. Do na gyud nay mo kontra nimo. Sama kang Kristo. Daghan ka isang nahimo, nagbanhaw siya sa mga masakiton, nagayos mga masakiton, nagbanhaw sa mga minatay, daghan kang mga buhat. Pero unsa may gihimo? Gilansang siya sa krus. Pero unsa may iyang gibalos? Unsa iyang gibalos? Nisinggit pagid siya, amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Muna'y ginatawag na to love conquers all. Muna, no? So sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong tagmayo, no? Kay bisag unsaon gid, bisag unsaon nimo. Ayaw gyud pag-ingon nga wala kay kontradagahan yung mo kontra nimo. Bisag unsaon pa na nimo nga pagbinuayo. Kay ngano man, do na gyud mga butang ining kalibutan nga mao'y hinungdan ngano nga ang tao masilat nimo. Bisan pa kung naguhat kag maayo. Sama kang Kristo, pasayloan sila, be generous to them, o paningkamot nga sa pag-abot sa panahon nga ikaw matubang na sa hukmanan sa Dios, ang imong mga maayong buhat mao'y mapatigbabaw o makadawat ka unya sa ganti sa gingharian sa langit. Manindong palihog.